Habang ibigay yung halanga yun. Hello mga kapabay for today's video! Mag-unboxing ta o order mga kapabay nga gihatod sa Shopee o sa bukutan nga rider nga sa GNT. Salamat kayo! Karon mga kapabay ang atong challenge kay nag-request ani sa YouTube na i-appeal ko niyan. So maning nga, wala man po yung istorya o ma-appeal ko niya. Wala mo gunit sa camera. So, sila lang sa kupat. Si Raymond, si Inday, si Cookie, o si Friendship. So, karon mga kapobre, nakakaon ako ani sa Cebu, lami siya. Karon gusto na ko ipatry nila lasa. I mean, ug unsa pa na ilang pamati, mga maktilaw sila ani, pero halang ni. Halang. Pero kabalo na tagit sa talawan sa halang. Silang tanan, talawan o halang. Okay, karon mga kapobre, ato na siyang i-unboxing. So, murag na late na mi ani, sa una ra ni nga challenge, pero karon na namo siya gibuhat kay syempre mahal man gud. May what? So ipadayon na rin unboxing mga kapobre, aron makita sa dinyo ug unsay sulod ani. Dong, asan gunteng? Na lang. I don't know, ug mao na ba jud nay? Basta hay. Ako ipakita ninyo ang sulod. Kay manay siya kapobre. Ang akong challenge karon mga kapobre kay wala man na sila kabalo o magkutsara ba og dili. Pero chopstick akong gamiton karon. Hasta ko mga kapobre, mo ko kabalo mo gamit ang chopstick. Dugay na ko narbaho nga Korean sa Cebu pero hato karon di ko mugunit, di ko kakaon. Karon challenge na to sila ani nga mukaon sila chopstick ilaha gamiton. So ang una makahurot, syempre naginay premyo. Kay para worth it. Yeah. Okay, let's go. Uy, oh, naoro. Ay, naoro. Devil spicy. Katuning kuan itom para sa kwa kay black spaghetti. Para sexy black spaghetti. Ay sorry kasi kung outfit pero mga kapobre na kay sus wala nang di ko panglabaw, wala gi ko laing sa uto. 5. So 5 din ni. Apil man ta ako pero wala man mo ngunit sa camera so dire lang ta. So let's go. Kay ni bukal naman ni ato na ning ilunod ang atong spaghetti mga kapobre. While nagpabukal ko, nagpalata ko sa spaghetti nga ito mga kapobre, nag-prepare ko dire sa mga plato nila nga butan na tog dahon para mas tindot. Kung mo na siya ang sulod mga kapobre, black na siya, black. Lami kay na siya mga kapobre, lami siya kuan timpla pero halang lang yun siya. Mas halang pa kay siya atong samya nga times 2. Mas halang siya ato. Nagka na, ako na siyang gilunod mga kapobre. Init-init dire, ay init-init pa. Gabi-gabi na, kay ulan man, sayo konta kayo. Dayon, karon diri na ako gitimplahan sa kaldero para mausan ako siya mix mga kapobre. Matarong din ako siya og mix na ako gibutan og isa-isa ka plato nila. Dayon pag human na gi-place din ako sa ilang plato nga naay dahon mga kapobre aron sugda na ang atong challenge karong adlaw. Karon wa mas lakabalo so ako na silang tawagon mga kapobre. So, okay, ready na ako sa challenge mga kapobre. Na itlog pa laman, syempre. Itlog nga nilungag, itlog, ay nalan ako na ng mga taiko niya kay hinlo mis payat. Spaghetti noodles ni siya mga pobre ha. Ito. Guys! Ano na mo, kaya ako challenge ninyo, pagdali. Dali ara good. Gapuha gud. So man eh. So man day. Napagod man ni kwitsaw. So, bagong pizza friendship? Oh, pizza na. Sam, dali Sam. Dali Sam. Dali. Tuma si kwitsaw eh. Dire, sige, dire. Okay. Tunga si Inday, dire ka mon. Okay, kailan mo na? Wala. Sa maning karon pa makumaliday ni day. Ituma pud ani uy. Kaya? Kaya. Eh. Tawa pud ko kay. Okay. Abig siya makadaog. Ina sayon rani na. Ina kasi yon rani. Small battery ball. Sige. Dayon ana ni. Sama ni prinsip kamo. Libre mo inom og tubig ha. Libre ang tubig. Ano? Baso. Baso ni mo dong. Pat nakabuk dong. Isa man siya na Oy, kuha na, basta noodles na, noodles, Korean noodles. Ano ba kinani? In short, kuha na siya kanang wati ba nga gipagod. Dili ay. Kuha na siya noodles na nga itong black spaghetti ba. Dong, ina black spaghetti ina. Black guys spaghetti. Kala. Nabantay Nya kana sa man karon lagi mo nakakita ni. Karon pa makita ni day. Giyon sa in English itlog dong. Iso. Okay.
day. Amo. Hoy, sakto ba sa prinsip? Ah, may panulong ito. Mapiso man gyud. Ikaw na sa English ani day. Eh. Sa in English ani? Kitsang kuan. Ansa? Kitsaw. Kada sa in English ana. Black noodles. Nya. Hindi, ansa? Nya sige. Ikaw lang sa English ha kuan, saging daw saging. Ha? Sa English daw saging. Na, may problema day. Gitay. English. Ha, tadaw. Bogo ka dai. Ah, ikaw ano ka? Dahon. Ah, dahon. Tawag lagi. Kuan man ni, grass. Dahon man ni. Sa ikaw sa English dahon. Dahon di okay lang. Ah, sige na. Daw laya. Tagap. Ah, karabaw grass. Karabaw grass ang pala. Okay. Ang atong challenge karon, Cookie way tubig. og kinsay mo hilak dahil mahurot, mo'y mo daog. Kanang makaluwa-luwa na gyud. Mao ginay mo daog tas mahurot. 500 akong ihatag i-add ako sa sweldo. 500 na ha, 500. Kamu to ang kutsara Ah, naman. Kamuton. wala mo kutsara ha, dili na kamuton. Mao ni inyo ang gamiton. Oh. Ah. Uy, suyo po na mo. Dili, chopstick na. Na, landayot man. Di man ang chopstick prinsip. Na. Mao ra na, sige dong kana. Ano man eh? Ha? Dili pa na mao, dili pa na unya na daw, unya na. Unya, dili na mao. Kita joke kara oh. Iya, Koreana din mo kron, o Koreano ha. May katubig ni day. Ha? Atong Koreani ba? Unsa? Oh my God. Duha imamo, duha. Duha pa di mo day. Tubig man ni. Tagay si Koke duha. Friendship po duha. Okay. Oo, dili na. sound di. Ano Isa. man mon, ano? Ge, tuloy day. Naon mon. Yeah. Ay kitlog na day nan. Oh, Alala. Oh, yan na, wala pa ko rin ano. Una, kanon ang itlog, idoom, tanan. Oh. Una, ayos ah. Day, ang taon day. Tigluoy ko day ko kapalo. First time na ko ani day. Ana. Wala biya ni sa mo day. Yeah. Lamayo kasi inday oh. Oh, naki. Koke. Ah. Malisod man ko. Ayaw ka suka. Ngano to dokon man na. Ano ah? Oh. Sanay Sige. lagi. Ayan ba kamo tong isa? Ay sana kagamot kamita. Di wala pa start. Di may kakalo na ite. Hala oy, daoy. Oh, dapat. Tara kamot rin mo. Ang dili makahurot, kuhaon ako sa proud pobre. Hala. Hala. Ning kamo sa dong. Ang kamo ta oy. Mga timan ini niyo ha. Wala pa strong. Okay. Ay sa dong wala pa dong. Dala na. Wala tubig Cookie. Ay sa dito. Basag baso dong. Kusag baso. Nano, Agad dong. puli. Okay. Okay, ang dili mo apil, pwede mo back out karon na dayon. Karon pataas ang kamot sa dili mo apil. Mapil ko Na, eh. mapil ko oy. Kay Ikaw dong. Di ka mapil? Apil de. Mapil ko oy, karon pa ko kakaon ani. Makulbaan, ha? Karon pa ko kakaon ani. Ay, dili pwede doon ka kamot pagamit isara. Dili ni kabalo. Papat kasi patisa gid dong. Tisa, og dili tusuka. Sige. Ah, okay ra to. Okay. Okay. Nabuak na ako. Sige. Maglisod Go! na. Labay. O ka na. Go! Yeah, tabi. Go! La, grabe friendship ba? Ala! Kana, may vlogger. Kana, oh. Ala, grabe sinday. Grabe sinday. Lami, day? Lami? Oh, lami kayo. Go! Alang kay day. Kalang na eh. Engge. Go! Di makaya day. Kana. Ayat eh. Ala, wa na. Di kakaon si Cookie ron. Wa, gini. Ye! Hey, unsa ba lagi kinamot mana? Dito ka ana. Kalang kayo ite. Ah. Kalang kayo ite. Si Hanang di man. Halang lagi. Dili na halang. Kalang lagi. Kalang kayo. Ala, oh. Ala si Prinsip kay hapit na nakahurot. Dili. Ano man na dong? Sige, karaway mo dong. Sige mo. Day. Teka, ano day? Ala, grabe si Prinsip. Dapat walay mabili na tilok yod. Tilok, ala. Si Prinsip day. Kalang kayo. Lupig mo Prinsip day. Apit na na siya. Come on. Kaya. Panati mo. Day. Day nakahila ko day. Di makayang kahalang day. Ge. Come on. Apit na ana. Chef, dapat tulay mabilin, chef. Ge, bira. Oh, dili. Ayaw dili tago. Giday. Anong kayo oy, matabang. Magmumulit ka ako mga wait.
Ge. Ay, lain na. Duha ang mo daw gani, duha. Tag 500. Duha, 1,000 ang premium ni. Ge, dong iputan na imong baso. Halang kayo, te. Ay, sus. Halang Hinay kayo. lang, ana. Ana, sa kamuti, halang mo ng chopstick. Ge. Entre. Ge, hapit na chef, dapat ha mahurutan nimo. Kanang walay mabilin nga itom. Na. Sige. Na, lupigas inday dong. Lupigas inday. Halang te. Kayo lang, te. Unsa? Halang kayo. Mura kaog. Unsa ka daw? Mura kita ang bukit kay berarti kita ni halanga. Halang te. Matabang gud. Saya ta nga lami man kay na. Sige. Oo, na pa. Apa na? Kana, kano na. Kana, kay sayang itom. Napaksi na Oh. ako. Anday ha. Sige. Na, kita may kadua ni friendship kadua. Parang si Bryce ha? Gidong, kay para ikaw ni mo daw dong. Dako kayo sa kalibro. Sa. Ah, gibuka ang hini mo, te. Wala oy. Halang. Ilabay na. Na. Ge. Ge. Sa paningan. Oh, Simon, ikaw mon, ragapit na ka mon. Di makaya. Ako luwa. Ge. Tawag na ko kay. Ge. Akas giluwa. Day. Iday panat tay. Halanga di matabang gid ay. Matabang gid ay oy. Oh, daog na isa. Isa na ti friendship. Gidong, balik diri dong. Ayo dong. Dili balik por. Halanga kay matabang gid. Ako ni unday kagaw sulo na. Ge. Ano man ka? Ha? Matabang gid halanga gid. Grabe. Ah, pula man lagi kayo. Lips day. Wala na? Wala na? Di makaya. Ayo lagi kuan kisartika gali para diha lang. Grabe sa friendship kaya man. Grabe sa friendship oy. Dili makaya gid ay. Ge. Mura gid napas na akong dila ay oh. Unsa man? Ilak na lang mo. Ano kay kita dila ay. Unsa man mo diha? Unsa man na dong? Dong. Dong, unsa man ka dong? Halang te. Ano matabang Tawa, gid. di kaya, surrender? Di gid kaya. Dire? Ah, grabe sa friendship ba? Di gid makaya oh. Ano mahalanga. Grabe gid. Back out gid ang 500 ay. Kaya di gid makaya na. Makaya na Mo nag-expect ko nga mo daw. Grabe kayo halanga di gid makaya. Ha? Di gid makaya. Paim na ako kulapo. Halanga oy. Matabang gyud. Ha, maka. Dong, wala pa man ako matong video nga. Ah, naunsa man ka man daw? Ha? Naunsa man na mo na? Oy, tanawa oh. Asa ka? Hilakaw ng cookie.